Parang. Daglit ka manggabot, ano? Hinihiros la. Ata? Pobre man la ako, pobre man la kami. Pwede ka na para pangihaw. Waray ginkakaon, Mabilis. urasin kagutom, sura namang itson, ay diri ara magsurain ipon. Sinikal. Ako nag-eskwela, grade 6 ang elementarya. Ang akong lamastir, basics ug algebra. Ang akong ambisyon, kuligungan pangupya. Nagmamantiner, grado tagbenta. Tidak, pikan talong po. Eh, di man takop, oh. Oras yung pag-asis, ako'y masulubong. Mga kaklase ko, kaong birabalon. Kapilugan la ako, kay di man ako rito. Nagmamantiner, balon na hamburger. Din ka makita man ulit ang pag-ihaw. May dagan dito laso. Oo. Naninga diha ak. Dako man daw nga ihalas. Oras ang kabuwas, kati madiskanso. Mga Ano ba ang kaklase sundang ko, Ni. sakay motorsiklo. Kapilugan la ako, kay di man ako Okay, kinadulot ba? Nagmamantiner, service na helicopter. Oras Wala han man tagaling. panidari, Wala man tagaling pulo. mga kaklase ko, tos-tos sira sa mayon. Kapilugan la ako, kay di man ako rito. Nagmamantiner, pilit ng Marlboro. Oras han pamasyada, gabi kong bulanon. Mga kabarkada, bunyong hirauya. Papilugan la ako, kay di man ako gwapo. Nagmamantiner, Ayan, kamot. uyab nga tagpito. Wala ko ka-video kanina yung pagsasa. Bidathan loyo. Oo. Pobre man la ako, pobre man la Kasi nga mamaupay kay diri magkakalat yung kuan. Ano? Waray ginkakaon, oras kagutom, sura namang itson, kay diri ara magsurain ipon. Ako nag-eskwela, grade 6 ang elementarya. Ang akong lamastir, May bunay. basics ug algebra. Ano? Ang akong ambisyon, kuligungan Waligi. pangupya. Nagmamantiner,
Agad. tagnubin ka. Kukurent makaon hiton. Oras ng pag-asis, ako'y masulubong. Mga kaklase ko, kaong hirabalong. Kapilugan na ako, kay di man ako rito. Nagmamantiner, balong na hamburger. Very good man daw. Asa na tiya? Guys, bibitso di pa man oh, kuha na tiktikon. Oras ang kabiwas, kadi madiskanso. Mga kaklase ko, sakay motorsiklo. Papilugan na ako, kay di man ako rito. Nagmamantiner, service na helicopter. Kuha niya, para ikatsura buwas halo. Ibit out. Orasan panigarilyo, ako'y masulong. Yay, naisa bomba. Mga kaklase ko, tos-tos hira sampyon. Papilugan na ako, kay di man ako rito. Nagmamantiner, pilit ngan Marlboro. Orasan pamasyada, gabi kong bulanon. Mga kabarkada, bunyong hirauya. Papilugan la ako, kay di man ako gwapo.